Hello guys, maadjong udto naman siguro guys. Maadjong udto yung tanan, Luzon, Visayas ug Mindanao ug sa mga tawo nga asa gibang labog sa Ginoo, maadjong udto. Ito guys, narapod taron guys, ang i-share ninyo kung saan gibuhat karon. So before na i-share ninyo ang gibuhat karon, pizza 18 sa taron, 18 unja adlaw sa Domingo. So happy Sunday everyone ja. Magpasalamat tas Ginoo guys kay katagana po tag another kinabuhi ug another nga challenge karong adlaw. So karon guys, matelingaw karon alam pong i-share ni sa sudanon. Kay di ta maning kakay taman rong adlaw guys. Wa tem sudaan mo nang karon maning kakay sudaan guys, mangita ta og sudan karon kay naka-realize pug ko nga wa may sudan kay biyaan ra ko dari nga sudan. Mana mangita ta karon, jada nagdakog kuan guys ya. Nagdakog karit og kawajan kay ahon ning gamiton karon. Ahon ning kabamoy ko guys, ahon unsay ahon kanon sa anon puso. Kani-kanin pong puso sa saging guys, kay lami po ni sa butang ag sili, butang ag unsa pa mga panangot panakot, kay lami po ri kadyo guys, kay kung di ta maning kakarong adlaw wa tay masudan mao nang maning kakay ta karon. Kay wa tay sudan karong mahimo. Manang nagpagama po kog kuan kay dugay po 1 hour po gali na guys sa kagama og ngani. Kaning duitong hit kay tagba ko pangitas bangan. Ginoo ko bangan po gabok po kaadyo, gabok pas gugma. Manang nagpatabang ko sa papa, nabasa ko sa papa kay kita bangan po diri sa bangan ya, hugot-hugot po murag luag-luag po guys, tarog-tarog po bawog kan baka po ni. Okay baka nis kanang kuan, tarog-tarog man Nahala guys, mana guys. Manay puso tong kuan karon, ha? Gapod gabo ka tong kuang puso ron, maduna lang na guys. Hoy kaluoy pa po saging guys, ug tong kuang puso. Na gamay pa man di iPod ka jog saging, di pa maklara ka sorry pod. Di maklara. Ja tag usa murag kani na lang ang kaon dari usa guys kay murag binta-bintaha pod re. Binta-bintaha re kay murag dagdag ko naglusok sa saging. Mo na laman ng kaon kay may tusudan guys asa nang i-set up ning ahong munupad guys kay si mulupad dyan na. Shoot pod lisod pod pangitaon ning saging ha. Kay na laman tong kaon kay magdako-dako guys ha. Nahala guys, malisod po ko dari guys kita ko sa kabasakan dari Ako kabasakan. Itong barang munupad. Arang set up po na dari guys. Asa pangitaon naglugar-lugar Ginoo ko. Gisura po dari yung taon ko guys. Butang munupad. Cuma tagak unja wala po tayo budget karon kay dito makapalit kay pandemic pa batay kwarta. Uy, lisuda mo Ginoo guys. Lisudjud ka adyo. Asa balik butang ning ato laman guys, may ito laman tag lugar ug asa ibutang ning munupad kay ano maka lisod pud kaadyo guys ug Ginoo ko ni boss has Ginoo ko. Lisod pud kaadyo guys ug gunit pud ani anja magdugit-tugit ko naman ibutang diri guys. Anong butang diri dira? Ano ibutang na guys? Hala. Sugdi na. Hala. Maningka kay tayo tagian. Tara guys. Lanjut ke kado guys. Lanjut ke kado. Lo? Oh. Meninggalkan tadi guys. Lanjut ke kado deh. Lanjut ke kado guys. Tang-tang man guys. Nah. Nung sa mga tang-tang man guys Uy, Ginoo ko ako na banganan na pod. So guys, paila dun yung watay. Sudaan Ginoo ko. Asa ni sit up kay murag daghan jugong guardia siguro niya. Guys, paid dun yung watay sudaan ron guys kay Ginoo ko tang-tang pud tarong agbangas ang papa. Manampun ni ato ning banganan kay laing pud di banganan.
banganan ni si Jaka ni kay natangtang man pud tarong magbangas ang papalagi. Ako na lang may bangan dan ni kay wa tay sudan karon og di ta maning kakay. No ko tarong bangas ang papa. Labahan mo. Nahala, sugdan nato ang itong pagkabangan kay ini ang ininit dadto guys kayo ka dun ha. Kudaw na dadto. Ato naman yun. Pina side view po dito. Pina side view dito guys kano. Nahala. Okay na guys. Ato lang sugdan ni kay hindi na ito sugdan kay ag ininit nagkadyo-kadyo na dito nag-awas-awas nag ininit. So tara. Asong ibutang diri ka maglisod pod ko sigdog hit. Na. Nala. Nato. Duha gid. Manjin ba? Tang-tang. Ujo na silbi guys. Ginawa ko na silbi guys. Ya tang-tang dyan. Ujo na pada ako ginoo ko. Parang dughit. Ano dyan guys. Parang ato siguro ning pulis na dyan ka guys. Baka na pag-utro kay ujo na madag. Smiling. Ngini ang kinabuhi Oh, ginoo. A few moments later. Nala guys, ulit sa ta guys kay di jud mahimog di banganan ni kay maning kakay ni kaway bangan. Manang ato sa ning babangan kay di jud makuha ag kan. Hindi mahimog, di jud bangan og higot. Bangana sa Nah, ala. Tara. Ayara guys. Nagpatabang na ko guys, di just mahimo og di patabang ta kay kun di ta mapatabang di ta ka mabangan. Tara, man ni. Ni resulta guys. Murag lig-on na siguro ni. Ay murag katangtangan na pud guro ni. Lig-on na ni ala. Balik ta kay maning kakay ta ni. What is ang gutom na. Yung paniod to na, what is sudan? Nahala, sugdan na po. Itang tango na. Nahala. Lapyang ato na sugdan kay what na tayo sudan karon gutom na. Unsa usamay na tong what paniod to? Naniod to na mo piyang. Hay wa pa. Hala, tanan murag dari siguro kung makuha on na magkaron sila na daot. Ne, itong balikan ni ato ring balikan guys kay wa jud nakuha ning taman Nanggara man og taman. Ito ning balikan. A few moments later. Nala ato na sundan niya. Ato ni sundan kay. Uy. Bili mo lang. Kitawag na pa. Pana! Ha! Nag-arip yang, usap yang. Nakuha na dyan guys. Finally, nakuha na dyan. Nakuha na dyan guys. Usa na lang kuwang nato ni kay ato ng sudanon. Ngit-ngit man.
Ngit-ngit man jud. Na. So finally guys, nakuha na jud nato ag duha ka buok puso na. Wait, plus sa motor. So finally just nakuha jud nato ag duha ka puso na kani. Aring paringka kay to ka duha ka puso. Mo na to sud aron karon ja. Kuan man jud ni si Jaog kanang cover kay kuja po dito kuan cover kay makahiloon ja. Ubo may kasuway guys kung makaamon ning cover. So ato naman ning kuan ning cover kay makahilo po ni siguro bawo po guys. So napos ang ate magluto guys kay ato subay kay weka hoy. Wala ra. Nasa dalang motor tingog. So until sa mawadyo ni siya cover mana si Ja guys, mana si Ja ag resulta. Nani? Nani si guys? Mato kasi question kano guys question si Ja kanang naay sabon ra siguro ni si Ja kay ote panakot og langan na pud kaadyo napay kakulian manang sabon na siguro ni si Ja. So madyan na lang nito guys, tamba gutom na kaadyo. So karon guys, muna nagpakita na ninyo ag kanang kakulian na hitabo sa puso manang ang nagitak ang didto ang nagigasigaan lamang kay dahil to sa maluto unja karon kay nagpasalamat to ninyo guys sa pagtan-aw sa atong vlog karon nga bisag way importante kinabuhi kintahay. Nandiyan ang salamat sa inyong pagtan-aw sa mga kinabuhi guys sa pobre guys kanang murag dinalian kintahay guys ba kay kanang gutom na jamo unja na problema po sa tanay binanganan sa airpot kay mura magi tanay agitlog manang tangtang na magpatabang ko guys ang kuya sa bangan mo tong na ligon-ligon po na natangtang ra pod. So mara surut po guys ang i-share ninyo ang kanang gibuhat manang daghang salamat og ato kalimtek pag-subscribe ug pag-like lamang sa atong YouTube channel. Daghang salamat sa nagsuporta sa ang YouTube channel. Ug ako nang hinaot sa paghigugma ninyo guys na unta dili mo magbag-o guys padayong sa ang YouTube channel. So daghang salamat ug God bless ug kita sa bunta sa another nga vlog. So see you. Bye bye. Naipeng diha pa tanawan. Tara bam. Halos bam bam.